So, let's go no kasi pinapangarap ko noon dati na maging calendar boy. So, let's do this na kasama natin si Kitsoy. Pinakagahi nga mo pitik Kristagom na. Tara. Siyempre kay ano pa man low budget. Alis sa Kitsoy, low budget man nga ana calendar boy. So, model tas tuba. Tara, pre yung Paps, Paps. Nanugo. Tara, dito talaga. Sige. Tara, let's go this. Kasama natin si Doofy, yung motor natin. Tara, so sa landong taan na ito ang photographer, no? Special photographer natin, eh. Okay. I'm ready photographer. Sige, po. May tuba. Loh, assistant ba? Assistant, quick. Quick. Singal na. Okay, taro na okay na. Saan nang trapo ni mo gisuot man ni mo na. Sige na, okay, play. Tubangan ko itong helmet. Limit no? O, dala sa tubangan sa tangke para makita. So, manami sa motor. Dito lang po may sa something. Ano sa to? Sa mga 60 part na ta. So, let's go. They know that we would calculate the loss. We would gladly lose a battle if it meant winning the wars in the end. Uy, PA yan! Si cellphone, be! NANI? Na! So, manami sa motor na sabayin ako. Uy, puta number! Tara, sabayin ko. Okay, dito na sa 60 mode. 50 mode na sa 60 mode. Uy, papasta rin. Video ko 60 mode. Sakit kayo mag-iwan sa ako. Sikat. Okay, 60 mode na, 60 mode. So, sa 60 mode, kailangan dyan nato na mag-hubo no. So, ayaw, pakitang low. Ayaw, pakita. Hubo, alam, butay. Langgog ka ng emoji. Butay ng emoji. 1, 2, 3, go. Sa 60 mode ay kailangan ng patubay at gabay ng magulang para sa mga batang manonood. Okay na, Mr. Photographer? Kena. Umana man dyan na, umana. Tanawon na lang itong resort. Resort. So, umana. Ato nang tanawon ang result. Siya ton sa nito ba? Oops, time pa day, pero bago na to na makita ang result, og imno na to ba, nasa ko'y dulay promote sa inyo ha. Mao ni ang Masaya Game. I-click lang ninyo ng link sa comment section, tapos pag mo man ninyo click download, tapos maato na mo sa Masaya Game. Unya mag-register mo kay bago pa man mo. Sa registration, ibutan niyo dra ang imong cellphone number, password, verification code, ug referral ID nya makasulod na ka sa Masaya Game. Pag makasulod ka, automatic na kay 6 piso coin. Libre na nya idula nimo dra sa Dragon Tiger. Color game. Ako ni Mos, color game kay dali ra magkwarta color na. Unya daogan na ka, gusto ka mo ka shop. I-click lang ang withdraw nya. Sa withdraw ibutan nimo dra imong GCash account. GCash number ug OTP. Dali na maka-withdraw na ka nya. Gusto pa ka madula na utdan kag coins. I-click lang nimo ng plus sign ra, mamili ra ka dra na 100, 200, 500, 1,000. For example, 100. Ibutan na nga po nimo dra imong GCash account, GCash number ug OTP. Wala na nga, cash in na kanya sa may mong gipaabot. Pag download na kaya ako, shutdown sa nako minto battery ah. Asan maning buang nga ni? Uy, pre! Nabuang na, nakatug na. Mata dia ah. Mahubog naman kasing shot ug tuba. Uy, naputoshoot ang tana ka ganiya. Mata na ba kay kalimot ka pa-print sa imong kalendar buhi na biya ka. Ha? Pa-print sa kalendar? Hakdog ka dia. Mag-print na yung dagan. Gusto mga kape ato tayo makala to sa City Hall. Tama din no, tara sabay ta. Pagsabalik ko ta. Uy, buang! Daot na. Bakit nang limtan? Ha? Bakit nang limtan? Saan yung nakalimutan? Daot magilis ito. Doon rin yung batahan. Ibilis ako. Hindi lang, pasabay ta pa-print ha, papunta ko. Tara, ready na ko. Ot, tali, kaulan nun noon. Ay, ate, kaulan nun man par.
Regina na ako ma-print na lang ka ng waterproof na kalendar. Ano mong kinaunsa, tabo na nato ba? Tama no, dapat ipursige na ko kung pangarap Oh, kalendar boy na biya ka. Kalendar boy. Mo ba yan mo gusto na itong niyagin tuig pa? No, dagan na sa dagan balay ang mabot nga ni mo kalendar ba? Ulan man mo dili, magpaprinta. Pa-print para matagatag na to sa balay. Walang makakapigil sa amin na maging kalendar boy ako. So magpa-print me. See you sa amo ang result. Sigawan yung trabahoan ni Paroy. Di mo dahil di magpahimog kalendar niya. Di lalay mo kay budget. Abi na ko makuha dayon-dayon ba. Kailangan mo dahil bulky dahil 500 ka buok tapos tag 25. So mudagan siya tag 12,000. Kuan man imong kalendar no, limited edition naman ni kay limited naman imong budget. So di ka punta mo surrender. Ngita ka punta og printahan nga makapaprint og limited edition kalendar. Limited edition kalendar lang. Kanang sakto ra sa imong limited na budget. O gani limited budget, limited edition. Sige. Bandi ka pun ninyo, mangita ta ninyo. Ayo na mga itang ginabtan, ayo na mga itang tuyok ng tagom. Di na mga gitara kag kanang mo kuana mo tirada na imong damgo. Dapat yun ako na iporsige kay damgo na ko na. Damgo ni mo na makapanghatag kag kalendaryo no. Isa sa gamay nga pamaagi o sa limitado nga sources. Biggest dream of my life na buwang. Naman tayo natuan pero minimum 500 pieces man. Minimum 500 pieces. Saan man imo na higdaan. Tabi, mulugar sa mga ato sa nang planuhan be. Ate, Saon ang yun nato ni Jod, kaya minimum man yun 500 pieces, niya tagbay 5, 5 ka na, 2,000, 2,000. Di makaya Jod, kaya limited ra kaya itong kwarta, niya limited calendars, limited money man. Ay, what if kaya parno, ato lang kaya pa sticker type. Sticker type, bro. Feel ako mas makabarato siguro. Kita o kanang packet size aron masulod na pud na ilang mga pitaka par. Oh, packet size na packet size. Ug nga po yung tama-tama lang kadagko Na no. sticker na lang nimo. Kay limited ro gani. Limited. May na pilit-pilit na lang sa ganito. Ay, pilit lang nila na. Di pa na mawala. Pwede pilit sa motor, pwede pilit sa pitaka, pwede pilit sa likod, pwede pilit sa naong. Rapper pa sticker na ito na par. Tara, larga. Tara, tama dahil. May idea kayo. Moment of truth. Pasa na ta sa tuwang kuhan. Picture nga limited edition. Nagpasa na. So, ugma na lang na muna ibalikon. Sir, mga unsa oras ugma? Mga ako na siguro Magpaniod to? Napangitaan na yung pamagi. So, balikon na to ugma. Excited ako sa kalendar. Yo, what's up mga kapatid? This is the moment of truth no. Makuha na yun na to atong kalendar. Kung sa formato ba, kung atsok pa kayo. Dire ra sa CMP Printing and Arts. Sir, hindi na makakuha to. Mana na? Duro. Oh, sir. Lupo ito lang. Basa ka. Basa. Limited edition calendar series of 2023. Grabe, boy. Grabe, beyond expectation. Mong gayo ni boy. Napay paingunani. Napay pang mga paingunani. Dre na sa CMP Printing. Di chupa ni Paroy sa wakas par. Dream lang yun kayo na ako ni par sa una pa. Bata pa kayo. Beyond expectation biyo kayo. Dream come true. Beyond expectation. Limited edition kay limited budget. Oh, ano ko kadali na. Labi bay. Limited na po ka tao mataga na ni par. Swerte ka silang mataga na ni par. Ako din ako mudawat ana. Di na ka Ato to sa quarter no kay pakita na to ni sa itong mga kaubanan kung sa reaction nila. Let's go. Abaten! Nana ko kalendar! Please congratulate me! Salamat pa sa Mr. Len! Limited edition calendar series of 2023! Kaya Lord! Nahimo na dyan kung saan kalendar! Aya! Nahimo na ko kalendar boy! Bali ka to
itong kalendar nga to ba? Oh, morning kapatid! Ayawasa! Grabe, dream come true kayo ni kapatid! Congrats! So, proud mo sa kapatid. Pwede mo tanawan eh. Isa proud mo sa kuha. Proud yan ni kay Mino, pwede mo tanawan na. Pinakuha na dyan ako mga dream. Unsa man nga kalendar na kana limited edition na. Limited na ni. Unom na ni kadag ko. Kurintar ni kagagmay kapatid. Ang ato ay pangtagtag dahil sa tag sa kapuro. Uno lang limited na ni kapatid. Kaya nga limited. Oh! Yawasa! Naparagod na ako. Kalendar Ang number kapatid. kay 1, January 1 to 365. Patakar. Yawasa! Dalawa na. Ato na ilatag ng mga limited edition. Sige daw. Ano nakatawa? Why, kanang isa garin sa balay na to ni Papili. Oh, sa balay sa na CR yun, ni eh. si ay ni sa garin ni. CR tayo. Interest ko. Kapatid. Pwede na yan. Yali na sa kisami na. Napa, oo. Tanawa na ako. Ayawasa! Hala! Yawasa! Grabe yan eh. Grabe kapatid ba ini? Nana boy, sa kanina kanina picture, Oh. daghan na po gusto mahimong tubaan eh. Dahil gusto may mong tuba. Daghan gusto mahimong tuba. Uy, nuda. Grabe ka kapatid ba, pero thankful kayo ko kay kung dili tungod ninyo, kita nyo mga kauban tungod ninyo. Dili na ko na mahimo ako ang dream nga mahimong kalendar boy. Ikaw ninyo ang suporta ba ako sa una ko yun ako napangandoy. Musukol na mag-Piolo Pascual ning pormaha. So ko lang yung lumaskol na James Wade. Ito kapatid, kaning kalendar ako ni panghatan sa itong mga solid subscriber and solid followers. Kaning nga kalendar tapos special ni kapatid kay limited edition man kay tungod limited budget raman ta. I-keep ninyo ni ako ang kalendar until 2024 din. Big surprise is coming soon. Just keep this. Sa ato pa kung limited edition ni siya nga kalendar, mataas pa ang value ni pagabot sa panahon. Mutaas pa mo na just keep this kalendar ha. Just keep this. Salamat. So just keep this then surprise will coming soon. Thank you, Mr. Nem. See you next video. Chicken box!